Unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa. Kay aniya na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga naa nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Ilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa Batan-ong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nagbagno sa kawadon nga mga kaigsuonan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana nahimutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasa ra kayo. Amaras Pharmacy. May mga makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. Imong madang Game Day Threads. Your ultimate game day gear. Designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and fashion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, second floor, RBVO Building, RV Fulachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112. Or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Na problema ka sa mahal nga bayron sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong problema pirmi. Solar power sa Sunmax Solar. Sunmax Solar, ang kompanya nga adunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan sa Sugbo. Sunmax Solar Engineering and Services. Nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power sama sa energy audit, solar design, installation of home and business inspection. Sunmax Solar Engineering and Services. Alang sa inyong mga pangutana, bahin sa bagong teknolohiya sa solar power, padangati og mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-5522. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higante nga mga kompanya sa Dakbayan Sugbo. Ana sila nagbase sa Dan RB Fulache, doon sa Ilan sa Salog Bridge sa Sir Dan's Residence. Andam og tagana ang managing partner sa Sunmax Solar nga si Stephen Kausapin sa pagpasabot kaninyo labot sa kadako sa inyong masave, sa inyong budget, sa inyong bayronon sa kuryente, matagbuan, gumikan sa solar power. Unsa may mong ipaabot, kunta ka na ang Sunmax Solar. Nagkinahanglan ka og hardware and construction materials? Ayaw nag-apikihang imong kaugalingon igsuon kay naara na sa RM Espaldon Enterprises. Ana sila kuko lumber, good lumber, construction materials, sand and gravel, concrete hollow block, electrical supplies, plumbing supplies, fishing supplies ug uban pa. RM Espaldon Enterprises. Naa sila tindahan sa daan RV Villaflores sa lungsod sa Hilongos. Kontak ka lang ang numero nga 0932-592-8323. Naasab sila sa lungsod sa Matalom sa Barangay Caridad Sur. Kontak ka lang ang numero nga 0917-302-5550. Ug ingon man dito sa Barangay Bambahaw sa Dakbayan sa Maasin. Tawagi dayon ang numero nga 0942-791-3303. Samtang perfect kayo alang sa family outing ug relaxing. Ang Jokrans Floating Cottage nga nahimutang sa Barangay Caridad Sur sa lungsod sa Matalom. Para sa reservation, tawagi ang numero nga 0942-368-0401. O baka padangati silang mensahe sa ilang Facebook page nga Jokrans Floating Cottage. RM Espaldon Enterprises and Jokrams Floating Cottage.
Sud na sa kapin sa 50 ka tuig, ang Rural Bank Abilongos Incorporated nag-alagad sa mga hilngusnon alang sa pagkabot sa tingusbawan sa kinabuhi. Dili na maihap ang natabangan ug niasinso gumikan sa ilang mga nagkalain-lain nga mga matang sa loan sa labing ubos nga interest. Rural Bank Abilongos Incorporated mahimo kausab nga moabli og micro deposit account sa kantidad nga 50 pesos lamang. Online bank transfer sa tanang nga mga bangko sa tibuok kapubudan. Rural Bank Abilongos Incorporated. Samtang ang imong gideposito siguradong safe, sanglit insured sa PDIC ang imong kwarta kutob sa 1 ka milyon ka pesos. Rural Bank Abilongos Incorporated. Ana himutang sa Dan RV Villaflores ug alang sa inyong mga pangutana mahimo silang makontak sa mga numero nga 336-2022 o 567-9606 ug aduna sud sila sa nga buhatan sa lungsod sa Matalom. Kontak lang ang numero nga 569-9036 na mamatud-an na nga kasaligan sud na sa daghang mga katuigan. Rural Bank Abilongos Incorporated, your friendly bank. Hey! Kapoy naglaba! Ayaw ka balaka! Kay na ang solusyon! Tuol ra kaayo! Laba day laundry siya! Oh, ay, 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 ay! Oh, ay, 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 ay! Hugaw na ang sanina Ayaw nagpagduha-duha Ihatod lang dayon diri kami na ang bahala Paspas nga serbisyo di ka maghulat dugay Limpyo ug umot preskong presko kaayo day Labaday barato ra kaayo sulit yun day Kalidad na serbisyo di ka magmahay Sa Labaday Laundry Shop Happy ka pirmi day This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Hilungusnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Ug patuon ka karon sa barangay Hinayaan, interesado ka kaha nga moadto? Ug moadto ka bang gani? Nakatuod ka ba kaha og asa giun ang maong baryo? Barangay Hinayaan. Ang Barangay Hinayaan kana mao ang karaan nga pangan sa karon Barangay Bagong Bayan. Sigon sa sugilanon sa Katigulangan nga ang daplin sa salog sa maong baryo kaniadto maoy nahimong paboritong venue sa mga individual nga adunay kasungian ug adto nila dito ipahungaw ang ilang tanang gibati ug literal gyud nga adunay matigayon nga duguon nga engkwentro. Matod pa nga maghilak ang usa ka buwan ug way patayng lawas nga mapalgan sa daplin sa salog. Ug gani dihay higayon nyatong 1910 nga nagsagunson ang pagkakaplag sa mga patayng lawas sa tao sa maong dapit. Gumikan sa ngisli nga mga panghitabo, ang pipila ka mga lumulupyo nitawag na sa maong dapit nga hinayaan tungod sa panagsara kayo nga way hayaon ditong dapita. Sa susama nga mga tuig, ang probinsya sa Leyte ubos administrasyon ni Gobernador Eugenio Haro nagsugod na sa pagkolekta sa mga pangan sa nakadaiyang baryo sa tanang mga lungsod sa probinsya sa Leyte. Hinungdan nga ang pangan nga hinayaan nga maoy pirming malitok sa mga lumulupyo gumikan sa nahog nga hayaanan sa mga matay ang maong dapit ug mauna usab kana ang ilang gisubitir nga pangan ngadto sa gobernador sa probinsya sa Leyte ug maoy nahimong opisyal nga napatik sa record sa probinsya sa Leyte. Barangay Hinayaan. Atol sa maong mga panahon, aduna lamay 5 ka mga pamilya ang malinawon nga nanimuyo sa Barangay Hinayaan.
Ang mga pamilya nagda sa mga bansagon nga Bayo, Miraflor, Beltran, Abunda ug Fortaleza. Atol sa pagkapagya sa tawag sa baryo nga Barangay Hinayaan. Ang natudlo nga Teniente del Barrio niadtong mga higayuna mao si Graciano Bayo. Paglabay sa pipila ka tuigan, nahidangat ang usa ka maestro Luis Floro kinsa maoy nangusog nga maotro ang pangalan sa maong baryo gumikan sa gihatod nini nga dili maayong impresyon. Sanglit gusto nila nga pad-on sa pangisip sa mga tao nga gubot kaayo og kaas og tao ang naasoy nga baryo. Human sa konsultasyon ngadto sa unang mga residente dito sa maong lugar, nahukman nila nga Osbon ang pangalan sa lugar nga ila nang nahimong Pinoy-anan o ginganlan kini nila og Barangay Bagong Bayan. Tungod kay didto man sa Bagong Bayan sa kauluhan gitusak-tusak ang lawas sa nasudnong bayani sa Pilipinas nga si Dr. Jose Rizal og nga ang po nga hinayaan nagpasabot man og patay. Ila na lamang kining gisundog ang pangan sa dapit ug diin gipatay si Dr. Jose Rizal. Og niadtong 1911, ubos sa liderato ni Teniente del Barrio Eustaquio Bohol, formal nilang gipausab ang opisyal nga pangan sa maong baryo. Talaan sa gobyerno. O gikan sa ngan nga Barangay Hinayaan, nausab gyud kini sa kasamtangan ini nga pangan nga mao ang Barangay Bagong Bayan. Sa pagaginod sa katuigan, ug human nga natapos ang ikaduhang gubat sa kalibutan, hinahinay na nga nisaka ang populasyon sa Barangay Bagong Bayan. Gikan sa 5 lamang ka mga orihinal nga mga pamilya nga nanimuyo dento ug pagka 1957 gibuksan ang 11 nga daan og tulay sa Sitio Pangi. Ingon man ang pagkubkob sa usa ka atabay alang sa limpyo nga tubig nga magamit sa mga residente. Samtang pagka 1959, dugang nga pamilya ang nanimuyo sa Barangay Bagong Bayan. Hinungdan nga gibuksan sab ang dugang makalsada nga gisundan kini sa katukuran sa ilang kapilya pinaagi sa paningkamot ni Teniente del Barrio Hilario Morales. Og sa tuig 1960, gitukod usab ang 11 eskwelahan sa elementarya nga naghatag og edukasyon sa kabataan gikan sa grade 1 hangtod na sa grade 4. Sa kasamtangan, ang Barangay Bagong Bayan usa sa mga malambuon nga bukirang barangay sa lungsod sa Ilongos. O gikan sa panahon nga maisip nga daw usa ka mangitngit nga kagahapon ini, gumikan sa kadaghan sa mga kinabuhi ang nakutlo sa maong dapit nga nisangko sa paghinga niini ngadto sa baryo Hinayaan. Karon usa na kahapsay, progresibo ug malinaw nga barangay ang Barangay Bagong Bayan, ubos sa pagtimon sa rindas magamahanan ni Barangay Kapitan Danilo Perez, kuyog sa mga sakop sa konseho. Barangay Marangog. Ang Barangay Marangog ang usa sa mga bukiran nga barangay sa lungsod sa Ilongos. Nga nahimutang kini kapin sa napo ka kilometro gikan sa kinapusoran nga bahin sa lungsod. Sa panahon sa kakaraanan, usa pa kini ka sityo sa Barangay Pulta o Barangay Santa Margarita na karon. Sigon pa sa katigulangan nga kaniadtong tuig 1930, dihay usa ka tawo nga nagpuyo sa maong dapit nga gihinganlan og Anghel Sukatri. Si Anghel Sukatri usa sa mga karaan nga nanimuyo sa usa sa mga bungtod dinhing dapita og diin iyang nakita ang pagsugod na o pagdaghan sa populasyon sa iyang palibot. Si Anghel Sukatri, usa ka tawo nga mahigugmaon sa kabataan ug mahigugmaon usab sa edukasyon. Ug diin iyang nakita ang kalisod sa kabataan sa ilang lugar kaniadto sa pag-angkon og kinaadman. Nakahukom si Anghel Sukatri nga magtukod og usa ka gamayng barong-barong aron nga didto niya hinahinayan sa pagtudlo og jutay nga kaalam ang kabataan sa ilang dapit. Ang lugar kaniadto gitawag og ekwalidad. Sa ato pang kagalingon nga pinulungan, kaangayan. Sanglit, ang kabataan sa iyang pagmatuto, hinay-hinay naman kini nga nakantigo sa mga butang nga ilang makatunan lamang sud sa mga lawak sa ringanan. Og diin, ubos sa iyang paggiya kanila, nakaangkon sila og kaangayan sa pagkabot og kinaadman sa iyang gamay nga paagi. Sa paglabay sa katuigan, nagkadaghan na ang mga nanimuyo sa dapit ug nagpabilin gyapon ang gisugdan nga informal nga tunghaan nga gipasugdahan ni Anghel Sukatri. Niadtong 1947, human sa kaduha nga gubat sa kalibutan, ang mga pamilya nga malinaw nga nanimuyo sa dapit naghukom nga ilisan ang pangan sa ilang lugar. Sanglit, sa paglabay sa katuigan, nahugman kini sa kalimot
ang gitukod nga gamay katilingban ni Anghel Sukatri ug naglahi na usab sila isip usag gyud ka lahing nga baryo gikan sa barangay Santa Margarita. Ang mga bag-ong residente opisyal nga nakahukom nga itala sa talaan sa gobyerno ang pangan sa ilang bag-ong barangay nga Barangay Marangog. Kini pahinungod sa usa ka punuan sa karaang kahoy sa ilang baryo nga mao ang kahoy nga lumangog. Ang maong kahoy usa ka matang sa hilabihang danguga nga punuan sa kahoy ug sigon pa nila usa kini sa naghulagway sa ilang baryo sanglit ang ilang barangay gawasa sa kaon kini dangog pagyud kayo ang mga agianan ini gumikan sa kadaghang mga tubod sa tubig nga way puas ang pag-agas. Sigon pa sa mga karaang lumulupyo nga maghilak ang usa ka semana kun way kabaw o balsa ang maapiki sa iyang pagbiyahe sakay ang hilabihang daghana nga mga kargamento sa nagkadaiya nga mga produkto sa mga mag-uma. Ang Barangay Marangog sa Bagaron maoy nahimutangan sa usa sa mga pilgrimage site sa katuohang Katoliko. Sanglit na man dinhimutang ang monasteryo. Gawas niya na nindot usab nga talan-awon sa kalikupan ang imong maobserbahan sa palibot sa Barangay Marangog. Agrikultura gyapon ang gisaligan sa sagad sa mga lumulupyo dinhi hangtod karon. Ang Barangay Marangog dayon nga giduma sa ilang aktibo nga barangay kapitan nga si Kapitan Antonio Ibanez. Barangay Hampangan. Nyatong dekada 40 ug diin malinawon pa ang tibuok kalibutan ubos sa pagsakop sa mga banyagang Amerikano sa nasod, ang kabukiran sa lungsod sa Ilongos naputos sa hilabihang bagaa nga kalasangan nga puno sa daghang mga nakadaiyang hayop. Sigon pa sa nahipatig sa kasaysayan nga usa ka tawo nga mangayam o hunter nga ginganlan og Binoy o Balbino Patron kinsa gituohan nga gikan sa isla sa Bohol ang niabot sa kalasangan sa lungsod sa Ilongos ug nahimuot siya pag-ayo sa iyang obserbahan sa kalasangan nga abunda kayo sa nakadaiyang mga mananap sama sa baboy ihas, manok nga ihas ug uban pa. Tungod diini nakahukom si Balbino Patron nga magtukod siya og panimay og anhin na siya mopuyo. Usa ka adlaw diya na sa pagpangayam ni Balbino Patron sa kalasangan, iyang nakita og nakahimamat ang lain pang tuto ka mga tao nga sama niya nangayam sab sa mga hayop nga naglibod suroy sa kalasangan. Ang maong mga tao giila sa pangan nga sila si Esteban Sambayon, Guillermo Sambayon o si Valentin Tuco nga nanimuyo sa bukid apan sa managlahi nga mga dapit o sa mga lagyo nga mga lugar. Matod pa sa kasaysayan, giingon nga gipakigisabutan ni Balbino Patron sila si Esteban, Guillermo o si Valentin nga mag-abot sila sa gayon nga mangayam sila og mga hayop. Magkuyog sila sa pagpangayam o diin gitakda niini ang saktong adlaw ug oras sa ilang panagtagbo alang sa giplano nila nga pagsuhid sa kalasangan sa kabukiran. Ug ilang nasabutan nga diha sa usa ka dapit sa bukid sila mag-abot. Ang dapit nga ilang gitumbok nga ilang abutanan sa ilang pagpangayam mao ang usa ka bungtod ug diin matod pa ilang ginganlan kini nga mao ang dapit sa Hampangan. Nagpasabot nga adto sila mag-abutan or magtabo o tabuanan. Atol si kaduhang gubat sa kalibutan, nikalit sa pagdaghan ang mga pamilya nga nag-interes sa pagpuyo sa kabukiran sa lungsod sa Ilongos. Sanglit makalilisang ang pagpuyo sa lungsod sa maong mga panahon gumikan sa presensya sa mga banyagang mga sundao nga hapon nga matod pas katiguangan mga balasubas dagko nga mga tao nga sa way klarong rason yano lang nga mapatay ni bisan kinsa nga ilang gikatahapan nga rebelde. Matod pa sa mga sugilanon nga ang mga pamilya nga nanimuyo sa Barangay Hampangan gikan sa probinsya sa Bohol og bisan pa man og nagpadayon ang papanghasi sa mga sundaong hapon sa Patag ilabi na sa kinapusuran nga bahin sa lungsod sa Ilongos apan wa sila makatukad ngadto sa kabukiran sa lungsod. Hinungdan nga ang mga tao sa kabukiran ang malinawon nga nanginabuhi o gani sa maong panahon bisan man tuod og adunay ikaduhang gubat sa kalibutan. Ang Hampangan mao ang dapit nga gipahigayunan og tabo matag adlaw nga Sabado og aduna sila mga ginagmay nga mga kalingawan. Gumikan niini ang Hampangan nahimong sentro sa binayluay o mga produkto
o kalingawan dito sa bukid. Bisan pa sa padayong gubat diris patag. Ang Hampangan nahimong usa ka sityo sa barangay San Isidro. Ang grupo sa mga tao nga naghugpong dito sa dapit mao sila si Ambrosio Pagas, Jesus Mondirondo, Fernanda Madis, Potensiana Mondirondo, Felix Duarte, Norberto Baroto o si Teopilo Villabito. O gitawag nila ang ilang pundok o kontribusyon. O sa paglabay sa pipila ka tuigan, ni apil o ni abin sa ilang grupo sila si Pablo Pagas, Eduardo Lampios, Filimon Toco, Francisco Valientos, Emiliano Narido, Epifanio Lombre, Procopio Agustin, Margarito Sambayon, Buenaventura Lascuta o si Sergio Madis. Samtang sa lain nga bahin, ang bana sa lider sa Barangay San Isidro nga si Apolonio Nanong Rasunabi, kinsa kanunay nga naa dito sa tabo sa Hampangan ang niotro sa pangan sa maong kahugpungan ngadto na sa Hampangan Tinabangay Club. Matud pa nga niadtong 1964 natukod ang usa ka gamay nga kapilya sa dapit og diin si Nanong ang responsable sa pagbaton sa Hampangan sa ilang santos na patron nga mao ang Birhen sa Lourdes. Gumikan sa iyang gidonar nga usa ka imahe niini. Og niadtong 1976 natukod ang labing unang eskwelahan sa kabataan sa Hampangan. Aron nga dili na motabok pa sa delikado nga sapa ang kabataan, paingon nga to sa San Isidro aron lang mo eskwela. Gidonar mismo ni Francisco Valientos ang iyang kagalingong yuta nga mao'y tukuran sa eskwelahan sa Hampangan. Ang mga sakop lamang sa Hampangan Tinabangay Club ang nagtinabangay sa tanang mga trabahoon aron lamang nga matukod ang eskwelahan o matapos kini niadtong 1978. Sa pagdaghan na gyud pag-ayos sa populasyon sa Hampangan, nagkasinabot sila nga mulahi na isip usa ka lain nga barangay gikan sa pagkasityo nini sa Barangay San Isidro. Naging tambayayong sila sa mga opisyal sa lungsod o diin napalapdan ang kalsada paingon dito sa Hampangan o sa samang tuig formal na usab nga nadeklarar nga usa na gyud kini ka lahi nga barangay gikan sa San Isidro ug mao ka nang pagkaporma sa Barangay Hampangan. Ug diin si Francisco Valientos ang napili sa mga lumlupyo nga mao'y labing unang barangay kapitan sa Barangay Hampangan. Ang usa sa tulo ka mga urban barangay sa lungsod sa Ilongos, Barangay Western Poblasyon. Nahimutang kini sa kasadpan nga bahin sa lungsod sa Ilongos ug diin nanambo kini sa kadagatan. Sa nakalabay nga katuigan, sagad sa mga gisaligan sa mga unang lumulupyo dinhi mao ang pagpangisda lamang ug ang papanginhas sa lapihan o sa lapad kayo niini nga katunggan. Sa dekada 50 nawaling ang pagtagad sa pipila ka mga residente sa Barangay Western gumikan sa pagsugod na sa industriya sa nabigasyon dinhi sa lungsod. Ug diin nagkinahanglan kini sa kusog sa usa ka tawo aron sa pagbasuwat sa mga kargamento nga itumod paingon dito sa Dakbayan Sugbo. Ang mga maskulado ug kusgan nga mga kalalakinan ang naghugpong aron nga sila maoy mangarga sa mga kargamento ug ingon man mupas-an sa mga pasahero nga mosakay sa bangka sanglit wa pa may pandalan sa maong panahon. Ang grupo sa mga kalalakinan sa Barangay Western gitawag kaniadto og Federasyon. Sigon sa mga sugilanon sa Katigulangan nga hilabihan kaabunda sa pagkaon ang kadagatan kaniadto sa Barangay Western Poblasyon. Matod pa nila nga di na kinahanglan pa nga mamugsay ka nga to sa laod aron nga makakuha ka og isda sanglit bisan sa pipila lamang ka metro gikan sa paybayon aduna nay daghan nga mga isda ang imong makuha. Usa sa mga gisugilon sa Katigulangan nga diha gigani panahon kaniadto labi na kon buwan sa tingdagsang sa mga bulinaw kab-o na lang sa mga tao ang mga bulinaw gumikan sa kabaga sa duot nini sa tubig sa dagat nga aduna lamay gitason nga kutob sa hawak sa tao. Giingon sab nga sa wa pa mahimutang ang mga kinamada nga bato ang gihimutangan sa padalan karon sa lungsod sa Ilongos naglumbay dinhi kaniadto ang daghan nga mga bungsod nga ginama sa mga kawayan. Sa paglabay sa daghang mga tuigan hinahinay na nga nausab ang dagway sa Barangay Western Poblasyon. Gikan sa usa ka lapad nga katunggan, inanay na kini nga nahimong bantok nga yuta og
nanguhong ang daghan nga mga edipisyo. Si kinsa ang magdahom nga ang kasamtangan karon nga gihimutangan sa Metro Quezano, Land Bank ug ang B-side terminal sa lungsod sa Ilongos, usa kini kadako nga katunggan ug iman fish pond kaniadto. Samtang ang gibarugan karon sa Western Gym, mga nagtipon og nagbukid nga mga basura ang nipatigbabaw dinhi nga gitawag kaniadto og budbud. Sanglit daw mga bud o bungtod ang imo makita dinhi. Apan mga bukid kini sa mga basura gumikan sa dinhi sa naasoy nga lugar ang gihimong basurahan sa tibok lungsod sa Ilongos kaniadto. Ang gihimutangan sa Metro Quezano karon kaniadto hilabihan kalaom sa tubig sa maong dapit, ilabi na sa mga buwan sa Marso ngadto na sa buwan sa Hunyo tungod sa dagko nga mga taob nga maoy maghari dinhing dapita nga mausay kalingawan sa kabataan kaniadto o kaligo. Ingon man ang pagpalutaw sa mga naglain-lain nga mga troso nga sakay-sakayan sa kabataan nga mga ligo sa taob. Sa mga katuigan sa inapos nga bahin sa dekada 70, unang formal nga natudlo isip leader sa mga residente o kapitan sa Barangay Western Poblasyon, mao si Francisco Pil, umas nabantog sa mga taga Western kaniadto sa tawag nga Mano Iko. Samtang ang labing unang kapitan sa barangay nga pinili na sa mga tao pinagi sa usa ka eleksyon sa barangay niadtong 1982, mao si Restituto Rabi o si Mano Tuti. Si Mano Tuti Rabi atol sa kabaskog pa sa iyang kalawasan, siya ang usa sa labing aktibo nga lumulupyo sa Western Poblasyon sa pagsusi sa kahimtang sa mga nanimuyo, ilabi na kung adunay mga katalagman nga moigo sa lungsod. Sama sa bagyo, lakip na ang paghatag niya o pagtagad sa mga nakadaiyang mga yangongo sa iyang mga silingan sa bisan unsa lamang nga mga butang. Nisunod sa tunob ni Mano Tuti sa pag-atiman sa panginahanglanon sa mga taga-Western, mao sila si Bernardo Rubio o si Mano Nanding, si Severino Cabalo o si Dodong Cabalo, ang aktibong batan-on kaniadto sa Pantalan nga si Manuel Gabisan nga karon usa nakasakop sa konseho sa lungsod. Nisunod niya ang iyang manghud nga abogada nga si Attorney Miguila Gabisan o si Inday Miguila. Og sa kasamtangan, ang nagtimon karon sa pangamahanan sa Barangay Western Poblasyon, mao ang first councilor kaniadto sa barangay nga napili sa pagkapitan sa tuig 2022 nga mao si Kapitan Rinaldo Makoto o Kaprimak. Ang Barangay Western Poblasyon sa kasamtangan usa sa labing progresibo nga barangay sa lungsod sa Ilongos. Gikan sa pagkayano lamang niini sa karaan nga mga panahon, karon mauna ang gateway sa mga dumuduong o mga turista gikan sa Sugbo ug sa Bohol. Gumikan sa adaa dinhi ang Pantalan sa lungsod. Ani asab sa barangay nahimutang ang pipila ka mga vital installations sa gobyerno o ang mga dagko nga mga edipisyo niini. Samtang pabilin gyapon kini nga sentro sa pagpalig-on sa pagtuo sa kitasan. Sanglit anaa sa iyang sakop ang karaang simbahan nga bato o ang higante nga kampanaryo sa lungsod sa Ilongos. Dagko nga mga bangko, mga kananan, baywalk o ang umaabot nga usa ka dakong hotel diha sa baba gyud mismo sa Pantalan sa lungsod. O daghan pang uban nga mga kaumaran nga maisip nga usa ka indikasyon sa paghangop sa Barangay Western Poblasyon sa kalambuan sa modernong panahon. Mabuhi ang mga hilumosnon. Hilumosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos
Aggregates. Magtukod ka wa ubay, tamakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts, punta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutumod sa inyong mga panahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Mag-contact sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates, ano na sa sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery, ano na tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon, anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Quino Street sa eskina sa Kalye Kanunay, o ingon man sa Army Fletcher Street sa eskina sa Kabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy o happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz mamalit Lampian barato puso init daling na ato na ta Lola Luz garantisado yun nga lamian Lola Luz sigurado yung sustansyado Lola Luz among gidalit ang inyong paborito Lola Luz absolutely delicious Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan sa Lola Luz tamamalit Monay pandesal, Frances Elorde og cheese bread daling na ato na ta Lola Luz garantisado gyud nga lamian Lola Luz sigurado yung sustansyado Lola Luz among gidalit ang inyong paborito Lola Luz absolutely delicious absolutely delicious absolutely delicious Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginahanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya ug ni baby naasab, ug uban pang mga gikinahanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale ug retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pagsusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Tinagay sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginahanglanon ang mga buutan o maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong ipaabot. Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Aquino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales. Disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events o activity shirts, o dibakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A
Sportswear. ANA Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa to, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. ANA Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga ANA Sportswear. Napamasud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. ANA Sportswear. ANA Sportswear. ANA Sportswear. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom, ayaw nagpangita og lain pa. Kay aniya na ang inyong sayon kayong kadangpan, ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Ilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa Batan-ong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Ang Maras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaisunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Ang Maras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Ang Maras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nagkadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasa ra kayo. Ang Maras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginahanglan, ang Maras Pharmacy. Imong madang Game Day Threads. Your ultimate game day gear. Designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, 2nd floor, RBVO Building, RV Fulachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112. Or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Na problema ka sa mahal nga bayron sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong problema pirmi, solar power sa Sunmax Solar. Sunmax Solar, ang kompanya nga adunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan, Sugbo. Sunmax Solar Engineering and Services. Nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power sama sa energy audit, solar design, installation of home and business inspection. Sunmax Solar Engineering and Services. Alang sa inyong mga pangutana, bahin sa bagong teknolohiya sa solar power, padangati og mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-5522. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higante nga mga kompanya sa Dakbayan, Sugbo. Ana sila nagbase sa Dan RB Fulache, doon sa Ilan sa Salog Bridge sa Sir Dan's Residence. Andam og tagana ang managing partner sa Sunmax Solar nga si Stephen Kausapin sa pagpasabot kaninyo labot sa kadako sa inyong masave, sa inyong budget, sa inyong bayronon sa kuryente, matagbuan, gumikan sa solar power. Unsa may imong gipabot, kontak ka na ang Sunmax Solar. Nagkinahanglan ka og hardware and construction materials? Ayaw nag-apikihang imong kaugalingon igsuon kay naara na sa RM Espaldon Enterprises. Ana sila kuko lumber, good lumber, construction materials, sand and gravel, concrete hollow block, electrical supplies, plumbing supplies, fishing supplies ug uban pa. RM Espaldon Enterprises. Naa sila tindahan sa daan RV Villaflores sa lungsod sa Hilongos. Kontak ka lang ang numero nga 0932-592-8323. Naasab sila sa lungsod sa Matalom sa Barangay Caridad Sur. Kontak ka lang ang numero nga 0917-302-5550. Ug ingon man dito sa Barangay Bambahaw sa Dakbayan sa Maasin. Tawagi dayon ang numero nga 0942-791-3303. Samtang perfect kayo alang sa family outing ug relaxing ang Jokrans Floating Cottage nga nahimutang sa Barangay Caridad Sur sa lungsod sa Matalom. Para sa reservation, tawagi ang numero nga 0942-368-0401. O baka padangati silang mensahe sa ilang Facebook page nga Jokrans Floating Cottage. RM Espaldon Enterprises and Jokrams Floating Cottage.
Sud na sa kapin sa 50 ka tuig, ang Rural Bank Amilongos Incorporated nag-alagad sa mga hilngusnon alang sa pagkabot sa tingusbawan sa kinabuhi. Dili na maihap ang natabangan ug niasenso gumikan sa ilang mga nagkalain-lain nga mga matang sa loan sa labing ubos nga interest. Rural Bank Amilongos Incorporated mahimo kausab nga moabli og micro deposit account sa kantidad nga 50 pesos lamang. Online bank transfer sa tanang nga mga bangko sa tibuok kapubutan. Rural Bank Amilongos Incorporated. Samtang ang imong gideposito siguradong safe, sanglit insured sa PDIC ang imong kwarta kutob sa usa ka milyon ka pesos. Rural Bank Amilongos Incorporated. Ana himutang sa Dan RV Villaflores ug alang sa inyong mga pangutana mahimo silang makontak sa mga numero nga 336-2022 o 567-9606 ug aduna sud sila sa nga buhatan sa lungsod sa Matalom. Kontak ka lang ang numero nga 569-9036 na mamatud-an na nga kasaligan sud na sa daghang mga katuigan. Rural Bank Amilongos Incorporated, your friendly bank. From panyo hangtod jacket, tanan na mong atimanon. Bisan daghan kag labada, dalira na mong umanon. Friendly staff nga pirming mo tagad nimo, nga smile pa lang daan. Malingaw na dayong kaayo. Lay baday, barato ra ka tayo, sulit yuday. Kalidad na serbisyo, di ka magmahay. Sa lay baday laundry shop, kami mong kasaligan gyud. Unsa-unsa pa man, ari na mo karon. Lay baday laundry shop, number 1 sa Latanan Road. Unsa-unsa pa man, ari na mo karon. Lay baday laundry shop, number 1 sa Latanan. Lay baday, barato ra kaayo, sulit yuday. Kalidad na serbisyo, di ka magmahay. Sa lay baday laundry shop, happy ka pirme day. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Ang tukma nga takna sa 93.5 Marion FM on top alas 10. Hilongos atong lungsod. Tunumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hiskutanan nga may kalambigitan ang kinabag-an. Hilongos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilongos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Nakita mo ba ang kalahian? Natagamdam mo na ba ang kabaguhan? Mga igala, kumusta? Madong good morning na po, Hilongos! Padayo sa paggusto ang iyang Welcome! Sa lain na sa mga pamanaguban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon! padayo na Hilongos sa lungsod mga igsoon! Hilongos atong lungsod! Surhayin lumos, padayo sa inyong paglupa. Sangan sa kinibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa tapinanggaon, manggihunahon-naon yung pangabaga sa mga lungsod sa Hilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa.
Sangan usab sa tong buotan nga mahan sa lungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Usan, inubanan sa tunginahan, Imapul Sa gihapon. Kini niyo boss kalagad sa kangina. Ang inyong amigo nga way paglubat. Ang inyong amigong dili na bungoton na Jim Montira Cobio makigoyog kanya pinangga hangtod ta karong puntok alas 11 ang takna niining kabuntagon. Suray Ilongos, ipadayon ang imong paglupa. Kabuntagon kay Sula kay Ilongos noon ining adlaw mga igalang nga Martes. Unang adlaw sa Pagsidya sa 93.5 Marion FM karong simanahan. Adlaw Martes mga higala pizza. Painte na oy sa buwan kay Solan sa Enero tuig 2026. Hilumos atong lungsod. Kumusta itong mga suki nga mga tigpaminaw? Manghinaot ko nga nakamo diha karos ka piskay, kadasig man kamaya. Ninito pa nag-uban, mga igala sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon, hilungos sa tulungsod mga igsoon. Hilumos atong lungsod. Kumusta mo karong adlaw? Taon-taon tangwa magdungog, no? Yung diskanso gamay, inyong amigong dili bungoton. Kay gibugatan sa lawas. Oo. Silo ataw, no? Tao man ta. Tao malagi ta mga igala. Maguba ang ginang robot ni puthaw, kita pa kaha. Ay, Mazo, good morning ni Ma'am Mahal Labil Ampungan. Mazo, good morning ni Ma'am. Ni Ma'am Indring Samura. Good morning, Ma'am Indring. Og ni Ma'am Bibian Labides Dias Pantalan. Mazo, good morning. Oy, sa mga taga Pantalan, Mazo, good morning jud ang tanan horot. Ang mga silingan diri sa Pantalan. Anda, kumusta mo karong buntaga? Okay ra mo? Karon mga igala ba? Karon mga buntaga ba? Karon sa kalabay po mga adlaw. Oy, ato pagagpakan ha? Ato pagagpakan. Kay murag gidungog na tingali mga higalas kita sa atong mga pag-ampo. Sa katapusan, doon na nagyoy klaro mga higalang agas itang atong mga gripo. Aambot lang kadas inso. No? Gani, ato maning may istorya karon. May istorya mo to ron. Labot mga higalas sa kahimtang ba sa atong tubig din sa lungsod Silongos. Oh, kay mao man ni ang usa sa mga nasentro sa diskusyon dito sa Hawanan mga higala sa konseho sa Tulungsod ngatong adlaw Lunes, no? Atol mga higala sa sesyon kagamong adlaw dili niya to. No? Kagamong adlaw. Oh, mao ni usa sa mga nasentro sa gihisgutan ba? O nya usa ka maayo o di maayong balita. No, maayo o dili maayong balita. Duha ni, unsa may gusto? Unahon ang di maayo o maayo. Either way, enjoy po ni madungog. Good morning, Ma'am Indring. Ang maayong balita may ito unahon kay aron nga hamugaway ang atong hunahuna daan. Pero ingon po sila nga og awahay kuno ag daotang balita. Di na kuno na maukang sa unahuna. Adios. Adios. Like so. Airway. Ito kaya po na yung mabati. Ang maayong balita mao nga di na ta magagwanta mga igala sa prime water. Di na ta magagwanta sa prime water. Nga naman. Tungod kay I don't know, alkanse ba ning pagkaginansya Alkanse ka ning pagkaginansya Oo. Karon ba ko nakahinuklog, totoo ko nakabasa ining balita pero karon ba ko karon pa ba hingsuhop ba sa unahuna nga
Nabaligya naman ituod ni mga higala kining promoter ngadto sa lain nga tycoon, lain nga higanti ba nga kini ang magpapatigayon dinis nasod. Oh. Gikan sa mga bilyar. Oh. Nabaligya ni mga higala ngadto ni Lucio Ko. Oh. Dili tong dito sa monte ha, dito na bilibid. Lain to nga ko. Drogas mo tong ija, lain mo to, di ko mao. Minor mas Pastor Eduardo Ibanez, morning ni mo da idol. Nagbagood ba yung taon nagdas mga nego kanina. Nabaligya ni nga to ni Lucio Ko kanaman tag-iya mga galas pure gold, no? Pero wa magpasabot nga muagas to mga gripo, mga gold pod. Dili. Oh. Nahalin ni higala ang promoter gikan sa mga bilyar sa kantidad niya. Panguros mo daan sa kagalingon. Oh. Panggonit mo na sa mga lingkuranan. Ay ambot, alkansi maghaning pagkaginansiya ha. Sa kantidad mga higala nga 13 kabilyon ka pesos. Pastila no, mapas mo baka ni sila ini. Ano na ko dito? Poko ni mo na. Ang kompanya mga higala nga hapit na ng franchisee nagkuan, nagambangol, nahalin pa yun. Biha, no? Mo nag-iingon nga, may pira talaga sa basura. Ay mo naon, basura mga tuto. Ha? Laliman ka, nga sobras ka to nga mga higala sa iyang kapin sa 40 ka mga franchises nga kini ang sudlan sa tibok Pilipinas. Sobras ka nga anak nagambangol. Gani doon ay daghan mga galaang ni kuan na resend sa kontrata. Kung sa pasabot ang resend. Kuan ba? Karana ang giundang ba? Oh. Giundang. Kay wa lagi hintay hinungdan ang serbisyo. Oh. Good morning to amigo, Sir Rene Edo, sir. Ako ni brother sa breakfast community na mo. Wala na ang breakfast community da. Peanut ko no, peanut. Mao ni, no? Tinuod jud ang giingong manibilyar nga nakalangoy ka na ba sa dagat ng basura? Liman ka nga, why hinungdan mahirap ko ba yan, nahalin pa yun sa kantidad nga 13 bilyonis. Giuran-uran malamang taon nila ng mga bilyon karon no? Ilang kasi lamang bang giuran-uran ang mga bilyon. Oh, makadungog tag mga estudyos, mga balita. Bilyon, wa na sila maghisgot og milyon. Samot nang wa na sila maghisgot og kining libo. Para kita na lamay nakailaw og linibo. Adios. Ha? Kita na lamang bitaw nakailaw og linibo. Kay kasagaran sa mga mapatik, mga igalas, mga balita, labi nagkawat. Pumida. Wa na ikawatan, mga igalang, wa kaila og nakaila pag milyon, wa na. Bilyon na ilang nailhan. Spoko ni mo ka na. Oh. So, mao ni ang mayong balita, napalit mga igala sa kining tag-iyas pure gold si Lucio Ko. So, sa kantidad nga 13 billion pesos. Ang di mayong balita, panggunit mo na sa lingkuranan, kay human na palit tinuod ni Lucio Ko mga igala ang kini ang promoter. Oh. I think dili tingali promoter ang nagkuhan ini, padagan ini, no? Doon na pa'y transition period. Nangayo sila transition period nga 6 ka buwan. Oh, aron nga hingpit gyud ba nga makaduma na ang kini mga higalang kompanya nga gimanag-iya na ni Lucio Ko.
O transition period. Pero sa pagkaron, the way I see it, mura og bintaha gamay kaysa nakalabay mga higalang mga buwan, labi na gyud pag Disyembre. Oh. Nga naman. Be, pila man kabuok na to dinhi ang pila ka adlaw way kaligo. Aber. Aray! Pero aradza. Pila ka buok na to dinhi ang pila ka adlaw way ligo nyatong Disyembre. Ha? Matod pang Pastor Eduardo Ibanez, basta balita na sa mga dinagkong tao na gani, lipay kayo mi. Ana, uban sa kong asawa nga guwapa. Wala kang biliman na Pastor. Pero naapil mang isang gidayeg man Pastor isang asawang guwapa ko no. Aha. Unsa kay nimong sa niyo Pastor no? Unsa na pagka? Awa oy tulid man nga tawo to amigo. Tulid oy. Kuan ko si Pastor Eduardo Oribes, pilar ko ni sila kabuk ang tarong nga mga amigo kasagaran wa. Nabilong ni Pastor Eduardo Oribes sa mga tulid daw mga amigo. Pilar po ni kabuok. Maayo ni kay lain na mga igala ang moduma. O diya sa ilang unang nga pakita, medyo maayo man po no kay karong mga higayona gali gikan mas buntag na may agas. Oh, unlike sa nakalabay mga higalang mga kuan, nakalabay nga buwan, bida bisang unsaon nimo glungi, bisang imong pukon ang gripo. Aray! Wa kadto itaon. Pero karon bintahan na gamay no, ato po pagpakan. Kay dinhi mga higala og dunay maayong mabuhat ato pagkakpakan. Og way maayong mabuhat angang ato pagkakpakan. No? Natural. Let us be fair. Let us be fair. Okay, og nakahimo og kayuhan, nganong di man nato mga higala daygon. O nganong di man to pagakpakan. Og nakahimo po og binulastog. Nganong magpanuko man ta mga higalas pagsaway. Ha? Nga kining tanan para manis kabulahanan natong tanan, labi na kitang mga konsumidor. Oh. Kay for the longest time nagbayad ta mga higalag serbisyo nga wa. Aray! For the longest time. Gani, di ako'y nadunggang chismis. Ganahan mo minaw chismis. Ganahan mo. Katawar mo ko ng asawa ang Pastor Eduardo Ibanez. Tawa ba? Kaya lagi, di padangat magsuwat mga gala ang bag-o na karon nga administrasyon sa kini ang promoter nga pinag-iyanan ni Lucio nga nangayo sila sa atong amahan sa lungsod o sa itong mga opisyalis o kanana ang lugway mo itong gingon unom ka buwan nga transition period gikan sa pagduma mga gala sa kadagkuan sa promoter nga rin na sa kumpanya ni Lucio. Now, matod pa mga higala sa kasaligan ng tinubdan nga ang atong amahan sa lungsod na mismo si Mayor Manuel Linlin Villahermosa pintok mga higala nga ni namahayag at ubangan sa kini ang iyang mga gikatagbo nga for the longest time ang mga katawhang hilongos nun nag-agwanta sa serbisyo ng hinungdan sa promoter. Ang ipangayo nga lugway nga unom kabuhan nga transition period, matod ba sa tuwa mas lungsod, kung mahimo, pamubuan pa ini ang ilang transition period, padalion pa ang ilang pagpahigayon sa kinibang turnover sa mga dokumento,
sa mga kini ang propriedad sa mga kabtangan nga iya sa promoter ngadto na sa kompanya ni Lucio ko. Kung mahimo di na paabton pag lain pang unom ka buwan kay hagbay rang inantusay inagwantahay ang mga hilungos nun. Hilungos atong lungsod. Ato makita mga higala nga atong amahan sa lungsod nilaban gyud sa mga hilungos nun. Oh. Kay hagbay ra man lagi in tao na bungol mga higala atong amahan sa lungsod si Mayor Manuel Lilin Hermosa sa mata karong unya hapit inadlaw nga reklamo sa mga tao labot lagi ning tubig kay tubig lagi mga higala is a basic necessity. Basic necessity. Mas makaagwanta pa ang tao og way kuryente kaysa way tubig. Oh. Gibati mga higala sa atong kini ang leader sa lungsod sa Ilongos ang dakong panginahanglanon sa kausaban sa dagan sa supplies tubig sa lungsod sa Ilongos. Oh. Gani doon na sila gipang hikay mga higala nga mga arrangement. Oh, ngadto sa bag-o nga kini ang niasumer nga tag iya. Apa di pa to na mabulgar ngadto sa publiko kay o pa may formalidad. Oh. Pero I assure you, no? Rest assured nga doon na mga higalay, mga lakang nga positibong mga lakang nga gihimo ang atong lokal nga pagamhanan aron sa paghatag og alibyo niining atong supply sa tubig nga sa bagay ron medyo ni arang-arang na gamay. Oh. So maayo ni, no? Pagkadako ni mga higalang maayo nga balita sa ato sa lungsod sa Ilongos kay sa katapusan makaginhawan tag gamay. Di ka magod manghubag mga higalay mong pakamot o pinagakpak niya na, ha? Nga doon na klaro mga higala nga sobrang tubig o manghinaot ta. Nga dili lamang ni kuan ba? Kini ang now showing. Oh. Ang ipakita mga higala sa kini ang bag-o nga kompanya. Manghinaot ta nga tuloy-tuloy na ni o nya mas munindot pa ang ilang serbisyo kung ato itandi sa nakalabay mga higala nga kini ang nagduma sa water utility dinis ato sa lungsod Silongos. Manghinaot ta, hinaot pa unta. Oy, good morning sa tong amigo. Tong amigong konsehal nga dakog aba. Konsehal aton Lora, boss aton. Good morning mga boss aton o sa imong tibuok pamilya boss aton. Di na lamang tamo sulti kisa itong kasaligang tinobdan. Bataan. Labing sigurado nini, wa na'y polo mga higala nga mayelo. May polo barong mga mahalon nga mayelo yung taon kaya gihumol sa tubig sa primo. Sir Rini Idos sa merkado be. Kanang sa merkado sir, mangutana pa ko din napita sir. Mangutana ko na may atong mga amigo nga mga usa sa mga nagtimon sa atong lungsod, mangutana ta sir, kung unsay dagat ining tubig sa merkado publiko, labi na diri sa bag-o, no? Diri sa new terminal. Ato na ipangutana, ato na isang sir, no? Karong kuan tingali og makadalikyat kog adto sa munisipyo og atong maabtan ang atong amahan sa lungsod, si Mayor Lilin Hermosa, ato po na ipangutana. Okay. Mas mayo gyud nga gikan mga higala sa mga otoridad, nagikan ang atong impormasyon. Pastor Eduardo Benez, salamat kayo mi og dako sa amahan sa tulungsod nga kagabi perting hayaga sa daplin sa dagat sa Barangay Atabay. Oy. Hayag kayo ang daplin sa dagat sa aglapihan sa Atabay? Unsa man ni Pastor? Naghang bulinaw hingdonggo. Gawang na balitaan good pastor kay kuan man kuno na mo kuno dako katong isda hindakpan. Kuno isda isda ka to. Aray!
ang isda. Pero ang niya to siyang gikaroon, may nagbahin-bahin sa dakong isda. Isda, ano? Alas 10:25 na. Ang mga adlaw na, espesyal tol og mga adlaw mga higal ha. Espesyal og mga adlaw sa atong Sibya. Sayo tag sugod, sayo pong mata ha. Kay og mga adlaw, espesyal nga adlaw sa Sibianan. Di sila mo ko magsaba og unsa. Basta espesyal og mga adlaw. Pizza 21 sa buwan sa Enero. Og man mo na masayod kay surprise mo na. Surprise! Why ka? Wawa! Saan mo makapigilan ang kao? Alas 10:26 nas kabuntagon. Onya, gikan ng sinulog, no? Humana ang prititit. Humana prititit. Dito mo. Nagsugdan ako kapiki. Nagsugdan ako kapiki. Bus aton. Happy birthday ko no. Ako kapiki ni nagana. Bus aton. Ano pikihan ka bus? Birthday ni Modol. Dili pa Hulyo man ko. Oh. Happy di ko nga nagtiago sa mama sa una. Happy di ko nagtiago kay Hulyo 5 ko. Pista na sa Talisay. Maghikay anak, ma'am training sa Rapi. Ikaw ma'am training kay ang birthday. Paan man? Ibok Mario sa Talisay maghikay. Mapiki ni nakalakihan. Adios. Lapos Ma'am Enring, happy birthday na siya. Lagi tao na Hulyo, lagi tao na ang birthday. Uy, kaon doon. Naglabay-labay na mga ganis, mamay piri na niya kay magsige nag-idol-idol. Nagganar maghagdanan. Adios. Kaon na hinoon. Ang iba oras, mamay piri ko, dol. Musaka kay ka ng hagdan, dol. Nagdagag mga tolls, purwila. Ituwad ko na imo hagdan. Aray! Ang iro ng tungod sa mong kwintador. Ang iro. Mamo na style sa mga squatter dito sa una sa Cebu. Oh, squatter sa mga pasil, mga dulho. Oh. Why kuan oy? Why madong laki mga igala nga taga Biko? Biko man dito, di sa ato Lieko. Aga Cebu, Biko, no, Visayan Electric Company. Oh. Why madong laking lineman nga makaputol mga igala silang mga linya? Ano? Gawas nga butang barbed wire o mga butilyang buak ang tungod sa poste. Hiktan ba katong irong buang? Adios! Hiktan ba katong irong buang eh? Ikaw ko no lineman, musaka ka? Musaka ka katong? Ikaw! Why putol mahitabo? Una hingsan to sa una, sundugon ka tunaho, no? Why ba itong laki mababang buang sa kasakal? Lima kay irang buang hiko? Uy, ako, katos puno as buste, no? Puno as buste kasi ng butlot ka na kong hiwalas. Atari, Eduardo, Ibinis. Klaro ha, diha, dol, kay akong poston, ako ihatag nimo.
Mudawat mo ko bisag dili pinutos dol. Mudawat ganing ko kasaba kana pang pinutos. Aray! Mudawat kita kasaba. Dungan dito sa July. Oh, Ma'am Enring. Dungan man ang mga kuan man hindi, mga maadong tao. Dungan dito sa July. Aton Lora, abe nakaw January ka sir na si Julio. Abe lagi ngan leg Julio di ba ga Tiago niyan to. Ara na do magit ni nan dito. Diriot na. Oy, umana ang pretitit ha? Umana ang pretitit. Pero natay amigo nga maaso pagkapiki gumikas pretitit. Perbeda na. Oh. Sado karong buntag. Sado karong buntag diri. Oh, aho ning himo ang suwat tampo. Perbeda. Di ito na ilalim ning makayo ta. Di ito na ilalim ning guwapo ta. Di ilalim. Kamu diha nga mangandoy nga gusto mo magwapo porbida. Matod pa sa tong unang letter sender, think twice. Be careful what you wish for. Kaya niya, nagpatambag kinabuntag porbida. Nakayon ko, ako dol, di ko makatambag ni mo dihan napita kay labaw ba kong tambaganan? Aray! Wa pa mo ko makasinati anang problema, haka ng problema sa mga gwapo. Wa pa mo ko makasinati ana. Unsa kay batio ni mo lanaw? Unsa kay batio ni mo nang problema ka sa problema. Wa mo ko bati ana kay sa una unta to. Karon ni minus-minus ito kagwapo. Sa una unta to. Pero wa mo ko kasagot ining mga ini problema ha. Paningon ko nga usare ang masulti niya na no. Adtos mga gwapo po patambag. Adto ni na kay minus-minus niya sa mga gwapo. Sa una unta to. Abot aton kay iniro man ang kinanan hasta bukog hapit kan una. Aray! Di mo boss oy. Kit ra mo oy, di ko na kanon bukog. Hapit mahurot ang katawa na. Oh, umana lagi ang pretitit. Oh, umana ang pretitit. Umana. O nya, ari na punta sa kuan. Uy, karon na yung Sabado. O di pa di ay. Di pa karon Sabado. Katapos ang Sabado man eh. O, katapos ang Sabado sa Liberty. Ay, adios. Adios. Magkita. Sugod na Magkita na mo rin manonistor. Huwag di mamapore. Kita naman mo yun eh. Ang magkita mo ngayon, bisag di pista, kana pang pista. Oy, speaking of manonistor, mamapuring, ato sa Palutson, kining mga importanteng mga small business kay napod ra ba si Pastor Eduardo naminaw ra ba ni mas pangitaon pa kuning Pastor Eduardo Ibines kaysa angkor dugay man kuno kaso ag banglinag ko Drixan tatawag balik ha tatawag balik oh mga istorya nas panglinag kong tao na oh. Ato sa Palutson kining mga ginagmay itong mga small business kay muadto para ba kong Pastor Eduardo Ibines tong taon.
Ato lang ang posta doon. Ato lang ang posta. Okay rin 10 minutos. Ikaw nga, naglabay-labay na magitaon diriyag, nagdag-tools. Isod na. Nala, mabalik pa ta. Sa balik mga higala, atong diwasan og hisgot katubang mga istoryas man din kong tao. Kay kagahapon adlaw, nibalik nag-resume ni-resume na mga higala ang Senate Blue Ribbon Committee. Oh. Dito kita mga higala testigo nga ninja. Testigo nga ninja. Oh. Ang regional director mga higala sa DPWH dito sa Mindoro. Oh. Ninja, oy. Ninja, no? Kay maawaw tinggal dyan makita isang naong. Pero kanin ba? Labon sa pagkinawatay ninja, wa mo mga awaw. Ha? Karoon ka na bulgar na. Ha? Maawaw na ta. Nagkanahuna unta mo anak daan sa una pa. Oh, sa una pa lamang sinti mo nga enjong gikaw-kaw. Nakaunahuna ang tamudaan anak nga doon na mo'y pamilya nga madamay, doon mo'y mga anak nga maapil sa kontrobersiya, musugot mo sa dili, maapil, maduhig inyong pamilya, kay nagtangag si inyong apelido, hingsantop nung tandaan si inyong unahuna, no? Dili ni pangasaba aho, ha? Dili pangasaba. Basta July ko na matao ang mabuutan. Siyempre. Dito Ramanas, Brad Eduardo Ibenez sa Liberty, nitanaw sa duwa sa Western kay tuo sa naas Manila Boy mo duwa. Di man pang barangay-barangay ra nga mga kuan boss pang dinagkong gym man itong duwan. Mutang di kedua ini. Mutang di kedua ini. Pandong ka na puta sa mo. Magagawa na itong retirement. Mapikin yung kalakihan. Mas may tabalotson ito mga ginagmay small business. No? Sigurado nung kasabi patataw-taw. Mau lagi. Naiubos ko gahapon kay akong idol Manila Boy. Okira kay nidaog mansad. Kaya ramang kadto nila. Mana usa pa mga rason nga di sa kumuduwa kay kaya ramang kadto nila. Kanang di nila makaya, kanang di na makaya sa among first five. Kamantay mo, musod bagog-goog. Napalang amo mga first five dili. Nga naman, kaya ramang kadto nila. Kaya og di nila makaya, kanang malubong nag 30, kana mo na panahon nga musod ako. Kinahanglan na gyud pagkaya sa presensya. Napalabi kayo Urbita. Usa mo tag-retire. Nakutumay. Ato sa Balotson kini mga ginagmay small business mabalik pa taman lamang na ini. We'll be right back for more. Promise. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM.
Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, puto kutsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontak na yon ang Z's Cake sa numero nga 0915-343-7366. Z's Cake ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangita lang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-installer kag bag-o? Bisan unsa nga unit, why limit, why problema? SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Ananhimutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak lang ang General Manager nga si Shubert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Mimumay Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, siyae, lechon kawali, ug ang nagkurug-kurug pa gyud nga humba. Ano na pa gyud linat ang kabaw matag adlaw Biyernes. Mimumay Eatery and Catering Services. Ananhimutang sa RV Fulachi Street, doon sa eskina sa Kamano Bidal, ug naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimumay Eatery and Catering Services. Alang sa mga order, kontak lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimumay Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. Ang Uybini Store nga nanimutang sa tapat sa Rose Pharmacy nagbaligya sa lakadaiyang klase sa mga native products sama sa banig, duyan, bakat, nigo, banig, lechon tray, mga taginting asista ug uban pa nga maginama sa uway, buli ug rumblon. Samtang naasab sila mga nakadaiyang household wares sama sa kun, batirol, kaldero, kawa, sugang ug daghan pa. Unya naa pa gyud mga kutson sa higdaanan, unlan nga mga Eurotex, perting dugaya madunot na lang ang laghigda. Ang higdaanan naa pa ni apa gyud mga party accessories sama sa balon, disposable cups nga dunay mga disenyo ug uban pang mga dayan-dayan sa mga party na kayo sa Uybini Store. Andam pa gyud silang mohimo og customize nga magkinahanglanon ninyo nga mga giveaways sa birthday, bunyag ug kasal. Asa ka man ang kungana og ni apag yun. School supplies, photocopy ug rush ID. Unsa ba yung imong gipangita? Ato ana sa Uybini Store. Naatapad sa Rose Pharmacy sa lungsod sa Ilongos. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. Ang takna sa 93.5 Marion FM. Alas 10:43 nas kabuntagon, balik ta mga gas na pamanag-uban sa Tulumanon. Anyong Tulumanon nga hilungos atong lungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Good morning, Pag-usab, Hilongos! Welcome back sa Panag-uban sa Tulumanon. Sa gyapon pa rin kung napaminaw niyo, boss nga lagat kanginan. Ang inyong amigo nga way paglubat. Ang inyong amigo nga dili na pungoton. Najib Mutira Kobyoma. Kikoyo kibinanggahang sa karong utop alas 11 tang nanining kamuntagon. Tagon kag sulang kayo lumos noon. Nining adlaw mga ikalang Martes. Good morning, Brad James Chirel. Asa naman ang Pista Roger? Huwag matista ron. Vin Diesel, uy, Idol Vin. Atong good morning. Ayaw ra, wala kanidua gapon. Basig makita ng haplas.
Boss Aton, ha? Di pangita na makaskots. Akala ko Ay, retire na. Iwanan sa Good tuwina morning, Boss Lupin Ulo. Wala na posisyon Suhay Amaras Pharmacy. Ipatayo ng Ulos, Logistics at Lupad Suhay Packing Services. Mus Padayon sa imong paglupad Suhay Good morning, Ibuda. Oy, ma'am. Liwiling Aniskal Malatag. Ang imong paglupad Lupad May Lanir Lindubay. Baso, good morning. Ilihir na maway. Padayon sa imong paglupad Suhay Suhay Hilumos atong lungsod. Alas 10:45 na mga higala sa Kabuntagon. Aritas mga istoryas pang dinag kong tao. Ano yung magagmay, padaplain sa mo, ha? Now, kagahabong adlaw ni resume na mga higala ang investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee nga gipanguluhan ni Senador Pampilo Lacson. Senador Ping Lacson. Na nitambong mga higala atol sa pagdungog ang Regional Director sa Mindoro, DPWS Mindoro, katubang gireklamos gobernador nga mismo ang gobernador dili pasudlon sa kagulingon mga higalang teritoryo. Dito. Ano ang giingon mga higala nga kung sa Bulacan First Engineering District ang ato nakita binilyon nga kwarta nga ila gipang uran-uran. Giyano ra sa pagbahin-bahin mga higala ang buhis katawhan. Sama mga higala ang nahitabo po dito sa Mindoro. Mao ni ang giingon nga ang ato nakita sa Bulacan usa ra to ka engineering district. Og atong tan-awon mga higala tibok Pilipinas unsa na kaha no? Unsa na kun kaha? Di kaha ta mga higala makusapans ka daghan sa mga bilyon ka pesos nga gipang bahin-bahin ras mga kanahang dagko. No? Karon tingrinyo mga higala sa mga business permit. Tingrinyo sa mga bayronon sa mga tindahan sa ilang obligasyon ngadto sa gobyerno. Gawas nga sa kunadunggan hinay kuno ang online nga processing. Ako kunadunggan ha. Hinay kuno online processing. Isa pa palagi ganahan mga higala in taon mo tonol sa isang buhis ngadto sa gobyerno. Hilumos atong lungsod. Taliwa ni ining lapad kayo mga higala nga kinawatay kawat at tubang rabagason. Kisa na pasiog na. Dili ning mga district engineer, dili ning mga higalang mga regional director sa DPWH. Kinsa na pasiog na ining tanan. Kining mga magbabalaod. Hilumos atong Mao lungsod. ni ang tinubdan gyud mga higalas tanang krimens kinawatay. Kini sila. Kay ugwa pa lamang ning tentasyon mga higalas kawat. Do you think makaako ang usa ka district engineer sa paghimo mga higalag manipulasyon? Niining budget? Labi na katong 2025 mga higala nga General Appropriations Act? Makaako? Ang usa ka ordinaryo ra mga higalang district engineer? Dili, oy, I doubt it. No? I doubt it. No? Import mo nas gilas? I doubt it. Nga naman. Kay ugwa pa'y mga dagkong tao mga higalas taas nga ilang gisaligan nga okay na lagi na, no? Okay na kana bang istoryas mga bugoy ba nga okay na ni taas? Okay na ni taas? Ikaw nga nara ka sa ubos. Musuki ka gasod aron ka mabutbol. Kinsa
Kinsa man kuno Poncio Pilato ha ang mosuki mga higalas mga kamanduan gikas taas? Now kana bitaw mga higalag ingon nga follow lawful order. Oh. Sa law enforcement po ni lawful order. Apan dunay mga daghang order mahilan dili lawful. Pero doon na bay ultimo mga higalag ranggo ang makabalibad sa ijang superior og manduan sa mga higalag plantiri na. Hilungos atong lungsod. Musupa kagatod aron nga usa ka adlaw ra extreme trabaho. I mean, let us face reality. Let us face reality. Ang tanan mga higalang mga dagkong tinunton sa ato nagsugod sa mga dagko mga higalang mga tao. Hilungos atong lungsod. Dito nagsugod sa taas. Kay og mutuman pa lamang mga higala og nagtininarong pa lamang ning atong mga kadaguan, no? Labi na sa national mga higala nga level, nagtinunong pa lamang ni sila. Do you think dili magtinunong kaigsunan ang mga gagmay diri sa ubos? Do you think dili sila magkurog mga higala sa kadlok nga mohimo sila mga tinunto? Ha? Naka mga higala mga has sa paghimo mga higala kinautay binilyon ka pesos? Nakay mga has sa paghimo og mga ghost project? Sa papel ra mga higala na himutang ang mga proyekto? Naa? ba? Huwag magbabuang-buang in taon o himong tinontoy, ikaw ultimo rakadso ka? Ha? As I've said lagi, ha? Dili mga higala makahimo pagbalibad, bisan pag usa ka unlawful ang mga order. Basta gikan mga higala sa taas. Dili makadiferentiate ang usa ka ordinaryo mga higala nga enforcer nga motuman, nga dili motuman og unsay lawful og unsay unlawful. Mao nay dako mga higalang baligho ining mapatuman sa atong mga balaod. Di na tinood. Namakak na pos Manila boy. Pastilano. Mo na diha. Kaya magtinunong palagi lamang mga higala ang mga dagko dito sa taas. Nganong di ba magtinunong ang mga gagmay dito sa ubos? Sila pa mismo mga higala magkurog sa kahadlok sa maghimog mga tinunto. Galing lagi. Kaya ang napasiogda mga hilas tentasyon ining kawat kini mga kokhan nga gipaka ordinaryo na ba lamang ba? Kanang pagbalhin-balhin og pondo. O gipaka natural lamang mga higala ang paglapas og mga lagda. Katungod si Anhing Catalina Cabral. O maghisgot ta mga higala og competency, purbida, pagka very competent adto niya. Ngano man, masteral after masteral, doctorate after doctorate degrees. Holder to siya ni ana. Dili to sa basta-basta mga higalag pangutok. Pero tingil-ngiga adto. Ni Anhing Catalina Cabral, Anhing Yusik Cabral. Pero ang sinetabo, nakaon sa sistema. Hilungos atong Kaya naman, lungsod. imo ba laging isakripisyo ang imo mga higalang bread and butter? Imong isakripisyo imong posisyon? O musuki ka ining mando mga higala sa mga dagko, sa mga policy makers? Napaka kay trabaho maabtan ni kaugma? Wala oy! Kapoy lang di kay ingnon nga. Kanang pamutos na lamang diha. Catalina, pamutos na lamang day. Wa ay maginahanglag mga tao nga sama nimo kakutihan. Kay mismo anang mga opisina ha, mga kaigsuonan, ang mere pagpangutana lamang og ngano maning nainini manisir is immortal sin. Mangutana ka? Ha? Nganong inato ba ninyo sir nga di man ni mao? Muhimo kag mga pamahayag nga na, that is immortal sin. It will cost you your job. It will cost the future of your family. Hilungos atong lungsod. Ha? Unsa magtinonong ka? The way to survive it is to dance with the music.
Dance with the music. Kay og di ka mo dance with the music, aw. Di ka kaabtan mga higala kadlawon wa nakaputbol na ka. Ha? Kapoy lang magdugay mga dag 5 minutos sa opisina. Di ka magdugay. Kaliman ka, ismoko ni mo na ha? 60% na mga higala ang nawagtang wa pa ganing masilsil ang una mga higalang shit pile. Ispoko ni mo ka na. Wa pa masansan ang unang shit pile. 40% mga higala ang nahibilin sa budget. Akin sa mga kontraktor mga higalang musukol og ana. Natural ang mga proyekto mahog sa substandard. Apan kini ang ato mga higalang tagag-pagtagad. Kining deliberate, ang tanaw deliberate mga dun ni, nga pagbusaw bas investigasyon sa ICI. Oo. Kining ICI, padong man ni mga higala pagka, kuan, padong ni pagkay patso. Chairman, nagulamay na hibilin, nahurot na pang resign tanan. Oo. Aron pagbusaw mga higala sa investigasyon, ispoko ni mo na dili mao nga mga coordinates ang gipangbutang sa ireklamo mo sa Pangulo nga website. Hilungos atong lungsod. Di natural mo balon gyud pag-ayo mga higala ang mga ghost project kay igtanaw sa coordinates sa kiniang GPS di man mao. So kay di man mao, ang gitumbok nga proyekto wa dito natural. Kay di gud mao ang coordinates. Kini paglawgaw ni. Aron ba mga higala mahasol ang mga investigador. Oh. To top it all, wa na rabay mangangkon. Og sa ubang nasod mga higala malambigit ang usa ka opisyal ug usa ka kontrobersiya, kato lagi lamang sa Switzerland. Ha? Nga nakapalit lamang tawag Cloud9 ginamit ang credit card sa nga iyas gobyerno. Ni-resign ang Prime Minister. Oh, Cloud9 ra. Cloud9, chocolate na, chocolate. Chocolate ra. Pila rin kandidat ang chocolate. Oh, nagamit mga higala ang credit card nga iya sa gobyerno. Sa idang kaawaw. Hing-resign. Dinis ato. Bisan pag binukid-bukid na mga higala nga mga ebidensya ang ipatong ihanok na nimo. Hay may resign silang napuwa. Og sa Japan pa na magharikiri oy. Ha, maghiko ka mga hapon. Malambigit mga higalang ilang apelyido sa kawawan. Naghatag man nagdako mga higalang kawawan sa tiyang tibok pamilya. Oh. Ang usa ka hapon mga higalang nga napuno sa intawong munisipyo, maghikog oy. Ha? Magdunggam siyang kagalingon, magharikiri. Oh. Adin sa ato. Pupida. Bisa pag imong hanukan o dinamtrak mga higalang ebidensya, hay bay mo angkon siyang nauga. We've lost sense of decency. Tungod lagi sa sistema, nakaon na sistema na ba? Ha? Maura man kung na, no? Admit nothing, confess nothing. Kay it will die in its natural death. Oh. Karon hinahinay na mga higalag kahupas ang kasukos mga tao. Murag at naanad na ba lamang taba nga? Tanapod, kawat na pod. Pero at the end of the day, where will it lead us? Samanta gojoron ining tanan. Agtubag, gojoron tayo ni mga higalang ngadtos pagkaway iro. Way lipod-lipod nga motuki sa mga butang nga may labot ang katawhan. Hilungos atong lungsod. Gojoron tayo ni ngadtos pagkaway iro. Nga naman, mao man ni mahimong sumbanan sa atong mga bagong henerasyon. Ay ana ra di ay style, no? Kuwang na ba lamang ba og may sakpan sakto? Kuwang lang ko sa lamang umayon nga ako ni. Ako kaha ni.
paita na to, no? Kanos ka ni mahuman ng tanan, why makatag-an? Ala, o tigong panahon, no? Alas 10:59 na. Pero kapay gamay, minor mas dantili ba? Ganahan mo, minaw istorya? Sa katong high blood ini Pastor Eduardo Ibenez. Sa katong high blood. Pero ganahan mo, minaw istorya? Speaking of tag-an ba? Tag-an. Dihay, o sa katao nga, nagpatag-an. Kay isang ipatag-an og unsa ka to hinungdan nga nung di kita sa sugton. Sa kadaghan sa iyang ipanguyaban. No, dai usa sa ipanguyaban, hapit na mo silver anniversary, wa pagiboy tandog. Patag-an sila. Ato yo, nakoy ipatag-an yo. Ingon na sa mananag-an. Sa di pa ka mosulti dong kuota sa nang 500 sa imong bulsa. Ingon ang patag-an. Ay ay. Nakatag-an din ako yung 500 sa bulsa. Tinuod tingalin ni mananag-an ni kay katag-an man ako yung 500. Sige na daw, ato na ng istorya, itonol na na. Yo! Agaho bang problema, yo? Ingon ang mananagan. Kay why mo sugot ni mo? Ingon na po rin matagan. Uy! Nagkatagaan na po! Nagkatagaan na po! Huwag pa galing ko kasulti sa problema. Hindi ka na nga, huwag kasi mo sugot na, ho? Mao lagi na, yo? Na ay badge, yo, nga ing-ingon na sa mananagan. Nga dugay na kang wasog ta! Ingon na mananagan, tinuod ka sundi! Tinuod ka sundi mananaganan, eh! Kahibaw matanan! Ingon ang nagpatagan, ganun nakahibaw man kayo. Ingon naman nag-an. Kisabay di ba kahibaw lagi? Di lagi nahanglag bulang kristal para nag-anon ba kung sa imong problema? Sa amin lagi kinahanglan, mahibaw ano? Hala. Itonol na lang 500. Itonol. Ito na dugay-dugay. Itonol na na. Wala magkinanglan og bulang kristal sa amin lagi kinanglan. May bawa na sa inong lang ng di kasugton. Palit og sa amin ito kuan. Oy Benes store. SPO dito. Oy lami. Patay ikaw panahon yan, ito na po pohon. Nasa mo matahaka, espesyal ta umatlawa. Nahala, tangan sa kitibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Tangan sa ito pinanggaon, manggihon na ng pangabaga sa Bansalong sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Tangan sa tatong buutan nga man sa lungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Kini niyo bos nga lagas kanginan itong amigo nga way paglubat. Ang itong amigo nga dili na bungoton, Najib Montira Cobio man ang militong buingon. Ang katarong ug ang kangayan, magpamiling idlas, kana kun dili pangitaon sa katawhan. Hilungos atong lungsod. Adto na minoy. Like a sunrise in the sky. Hanggang
salamat sa pagtubay. Adto na sila. Maadong good morning, Hilongos. Soar high! Hilongos, atong lungsod. Forest are now dancing as the wind slowly grazing. Bodies of water are now gaily streaming. Our homeland early smiling. What the Longos holds now is a reflection of your highness dedication. See, constantly selfless. Hilongos town stars to shine like the sunrise in the sky. Surroundings are now gaily singing. Our hinging one is the